Allez, on recommence. Bayaw sa kadungganan sa mga altar, isip timaan sa imong kaayo, alang sa pagpasidungog ni imong alagad. Mapaubsanon kaming nangaryupo kanimo, na imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngala ni Jesucristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari ug bantay nimo, diha sa kaliusa sa Espiritu Santo, Dios, Mateo, go on. Oh,